Hello guys, kumusta? Welcome back. So, kung ako ang pasultihon, daw na itong front camera guys, no, mo ng back akong igamit. Utang sa akong forma din. Anyway, ang istorya ng inyong madunggan karon kaagi ni Virgilio. Nagproblema si Virgilio guys sa iyang asawa no nga grabe ka sugarol. Pero dili man ni siya inani sa una guys. I think mura og nag-rebuild lang ni siya. Well, ato para nyo masayaran guys no kung unsak kasugarol ang iyang asawa. Yan, mo ni inyo. Kami palihog na kami na gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Kay hapit maabot pa lang yun sa punto no nga makigbuwag na siya sa iyang asawa. I think na makarelate ani no kay normal na maginanugal no pero di lang sobra-sobra. Ang lingaw-lingaw lang tana ba, di ba? So dito ta maglangan guys ito na paminawon ang iyang sugilanon. O nangandoy si mi Lord nga unta ihatag mo kanamo ang kalinaw gyud sa tibuok kalibutan. Thank you kay Lord. Thank you kayo. Kung ihatag mo kini kanamo. Salamat kayo. O labing unas tanan akay yung grasya kay mo gihatag kanamo sa matag adlaw. Thank you kay Lord. Thank you. Bueno, ang suwat ang programa nga tuwatagan og pagtigad no pinda kinis usak ka lalaki nga nagpatago lang sa nga Virgilio. Kini gibahatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Virgilio. Kinakong problema, bahin na sa kong asawa nga ambot o nag-adik-adik baka aning kanahan. Pero aron inyo masabtan niyo akong problema, ingnon ko ani pagsugod ang tanan. Let me love you, Carmelita. Let me kiss and hold you tight. Must I beg for some affection from your direction, night after night. Let me love you, Carmelita. You don't know what I've go through. It's to find a way I'm thirsting. My heart is bursting with love for you. Did your mother ever tell you that it isn't right to kiss? I'm a man and you're a woman. It's only human to wanna breathe. Let me love you, Carmelita. Just one tender kiss and then I will beat my bottom tears on your unsexual will kiss again. Hello! Unsa man daan ni sino nga nagsinal ani wala tay nuak-nuak? Tuk usay nok-nok ba? Nuak ba kaon? Unsang taong ko ay mura kag just now? Unsam tawo na sultian nimo eh. Tiguwag na ko eh. Wala kay angay na nok-nok ako eh. Uy, I don't care. Uy, paglungag na ko na dito be, o patay sudan. Unsa man daan ni mabusog ta ng imong kanta diha? Daday. Unsa man ang kalaki ha? Ako po'y manarbaho. Ako po'y nangitag atong mga magdaon, mga para unsa pa na diha. Hasta ng paglungag ako pa. Unsam na tawo ni eh. Unsam ka din ito? Tawo ka? Huwag kamit ni. Uy, Virgilio, ayaw kong iparihas ni mo ha nga mura ka nagkaraang tao ha. I was not born yesterday. Dili tungod kay ikaw mo ay nanginabuhi, di na lang kamutabang sa trabaho o dinis bahay. Uy, kinahanglan mo lihok sad ka, kay di lalim ang trabaho dinis bahay. Unsa may nakadili lalim mo na. Mangutan na ka? Suma, ikumpara imong trabaho sa akong trabaho dinhi. Ikaw, magunsa man ka dito sa imong opisina, naglingkod ra, sikupot anang ballpen, bugnaw pa kayong palibot. Doon na pagi kay sweldo. Ako, bebe, ako magunsa ko, manglaba ko. Kanalandaan ka sunis nimong puting bugata, mabughat ako. Jacket nimo mabughat ako. Nanglimpyo pa ko dinis bay, nanakit akong likod. Sige kong yuko, kapoy kaayo. O ang pinakapait anak ay wa ko'y sweldo. Ah? Ha? Taglobot. Day, nagtama ka, day. Sino tama? Tamaan nung kaskumo na ko na. Di lalim ni ha, di nilalim. Ilis mata. Hello! Ikaw na day na, kutsa ka buot. Ikaw na kay buot. Ay kung lingaw-lingawa diha ha, paglungag dito. O di ka Sa may babayan ha? Abi na ko nakaluto na. Wa di maghikay ng kanahan. Ako pa may nuoy palungagon. Ibaw na sa gikan patas trabaho. Kanihar akong gigutom. Ako na lang ganing di katakanta kakapoy yung tungkol kay gutom kay ko. Pero wala yung bulihok. Pita. Gutomar ba yun ako?
Tanaw na tugdi ka ba maglungag amawa ka? Ngiga ni mo, no? Muuli ka lang mukaon? Di ka kahibang mutabang sa mga lihukon dinis bay? Oh, come on. Diday, Nay, kisa man ang giliilini mo dia. akong gihuwat si Virgilio na presing kung magawas ba sa kwarto aron maglungag. Ha? Ako magud siya gipalungag. Unsa? O bahala siya, basta kay di ko maglungag. Kami bitong duha mga pasmo. Ganihara ka dia? Ganina ra, naghuwat ni Virgilio nga magawas. Kaya na day sa sul si Virgilio. Diha man to sud. Sa dia, managian ko man to. Oh, diin man. Kaya dito sa tindahan ni Miyot ay, nagkaon sa pungko-pungko. Ah, tarong na, siguro ka, nay? Lagi ko ay dito. Giagda man gani kong kaon ato. Kanahan good. Diin man siya agi, animalistic industry, ani. Kanahan yung dako ay. Wa na lagi diha sa inyong kwarto. Wa, gutaon. De, alawa tuod. Animal ka, Virgilio! Virgilio! Tama, Bel. Bel. Belyo. Unsa? Di mo kakatingog niya. Ha? Agulo. Agulo. Ka. Ano ka? Kaya patapuso na, be. Puno kay baba ko. Tangi pa ako tulong diri po sabi. Ikaw ba, Kada Gitay? lumpia tao kay po dai. Sige. Bahala ka niya. Sige. Kaon mo. Bahala mo na yun. Lakaw sa koy. Igutom ni ko. Uy. Ay, tagay lang puso, bay. Pre. Pila ka buki mo, pre? Ah, Kaon na maganda. tangi lang kog to kabuk diri be nya kanasang lumpia tao gi. Gutom, ha? Gutom lang. Wa maglungag ang kanang asawa ko. Why man? Why man? Madani magway-way. Way ayo. Ha? Way ayo. Na, karadi ay diring parawa ka? Sige kung paabot ni mo nga mugawas ka sa kwarto o maglungag, ha? Naniguro kag kaon direk imo? Wa mo ka maglungag dito. Giingat ka pagkulog nito, animal ka! Ay, stoy! Puso, be! Kanang lumpia sa... Pila ka buki? Kanang tanan! Ibutan na dire! Suka palihog! Butang yung 50 ka buksili! Pila ke? 50 ka buksili! Bungol ka di ka kadungog! Okay. Lalaki. Nagtuo ka ikaw rin mukaon? Gihuwat na kag mugawas dito sa kwarto, animala ka! Pero wag ka dito! Diin man ka niagi ha sa bitana! Sa bitana ba? Ha? Sa bitana ba? Ambot ni Moy. Ay, bawang ka, ha? Ganyan ako gigutom. Manghot doon ko ng tanan. Bayri yan, ha? Sa. Perting nga waya gina mo kay ngano ko nang milakaw ko nga pa man din ako kabayre ang among kitaon. Hoy, klarohon ta ni Virgilio. Unsa na magitaan ni? Mag-idya-idya aho-aho tayo ni? Oy, diday. Kung nagluto pa unta ka, naglungag pa ka, nangabusog ng tatamayoron, wa ka maglungag, wa ka magluto og sudan. Oh, di dito ko kas gawas. Unya, di na mo bayra di ay, ha? Di na mo bayran? Bayaran ko to. Pero bayre po tong imong gikaon. Unsa man mo? Nangabusog mo? Ha? Nya nag-away pagdud mo? Ang, wa man niya bayrin ay. Ibayran ako oy. Ang imo, ibayran to nimo. Abantay ka na ko, ha? Nag-idya-idya lagi na tayo ni. Aho-aho Oy, na oy, tayo oy, ni. Sige. kamo ba? Murag yung mo daily magtiayon. Tungod sa kabuang ninyo na apil ko kapas mo. Uy, ano napas mo maganay? Oh, nagkakaon di ko nga re. Ha? Unsa may makaon na mo dire? Napa may linusak ya, nay. Ay, nalinusak. Ambot ang inyong kwarta, oy. Ambot lang. Nay, kana asya nay ay si Virgilio ay siya man ay trabaho. Oh, mao na diya. Ako'y nanarbaho. Gusto pa yun yan nga ako'y magluto. Kung saan na trabaho niya na diri. Ha? Pagsigil na sa tungits ni. Ay, giinitan akong tungits, lagutan ako. Wara ba ko mangayo ni magpuhunan ganahan ka, ha? Pagtarok ka na yung sinultihan diha. Pangilo mo. Maglagot gani ko, papahawaon ta mo din he. Ano tawhan na papahawaan ay? Panghambog anang iyang siya kuno na itrabaho. Nagpas mo gihapon ta kay pila ray ihatag niyang sweldo. Bisag mo oras na isweldo na. Eh, labay! Sunod ako'y kubra na mo sweldo, ha? Sa? Buwang ka na. Kung sa'yo kay nagtrabaho. Ngano? Wako'y katungod ka asawa man ko nimo? Ita to naman na tayo. Sige. Gusto ka kireklamo ta ka sa inyong opisina, ha? Mawala ka magtagad sa imong pamilya? Kung naniguro ka lagi mo, sige. Buhato ko na. Sa'yo. Ilom niya. Naniguro sa mong mata. Basta, karong sweldo, ha? Ako'y mukubra. Pre. Minghoy yung kikagnaw. Ano ka? Bago rin sweldo, yung minghoy ka. Biskit, oh. Kaon niya. Para di mo ang bingoy mo. Pre.
Tuwa naman sa kong asawa ang tanan ng sweldo. Ano mo nagyatag tanan? Wow, uy. Siya mao'y nagkubra sa kong sweldo. Bida, di sana maayo, pre. Pero aw, okay naman sana. Asawa naman sana ni mo. Siguro lang sa siguro, yung mga asawa, maong siya yung kubra. Di, pre, uy. Kanahan ko kayo ng sawaha, eh. Ya, masugot sa di ka. Ang balibad ko, pre, nga. Musultim ko nun sa manager. Wala ko mag-support sa iyang pamilya. Ha? Kuya, mataktak ko sa trabaho. Yoy, kuya, sa sawa ni mo da. Nya karon, sa problema ni mo mingoy kay kagnaong. Ha? Wala ko'y kapliti uli, pre. Limot ko pangayog pamiliti. Ahak, mabayhan na, eh. Kadit. Nayo sa gatos, oh. Imo na. Salamat, pre, ha. Ilisan ko lang yan, sweldo, pre. Pero sura ng imuhang permitiho na imong kalaki, pre. Ihatag na yung sweldo ni mo si mo sa pagbili para imo. Maayo ko nung muda kag... Katuwasawa na ko, may kumudag tilok, pre. At kung mamagmiso dili sa kong bulsa. Ay, Ha? ibugha pa sa mamiso. O, di ba? Mahayag yun ako anong kana mo babihan na mo ako napakasawa, ako napakasla, eh. Itaglayo no, unsa mo. Di ba ko kagwanta ni Boyhana? Ilisan ko may ba? Ay, dagang sidewalk. Pre. Oh, dali na, Virgilio. Kaon na dire. Asa naman daday na eh? Bilakaw man to. Waday ito manangit ni mo. Nusa ako na may tabo nga mula ko naman ang hinako. Kay mo masang gisugtan. Banagog ka go disiplinahan na. Disiplinahon bitaw na ako. Sukol man. Nya palupig day ka. Banagog pa. Nya, sugot ka kulatao na kunin mo anak. Ay, ayaw sad. Mapriso masay ka anak. Ambot ani niya na yun. Orang ikaw na yung tingali, makatambag ka na yan eh. Nabagi ko na na eh. Na, musukol mo sana na ako. Na, na diya. Sa anak ko na ni musukol mo kay? Basta ka na'y bahala, anak. Ikaw may bana. Ipakita nga ikay masunod inimbaya. Mao ba? Sige. Karoon ay. Ipakita mga ngipon sa balaod sa ako mga kamot. Oy, basig mapakan kong apil, ana, ha? Ay, kablakan ay. Basta di lang ka makapil-apil. Ha? Oy, daday. Unsagod na, kadaghan ko ni Mugda. Diin man na. Akong kinumpra. Ha? Di man kagkwarta ang di kumpra, anak. Ako. Diin lagi kagkwarta. Daog na ko sa bingko na. Nagbingo ka? Uy! Wow! Milagro! Lamiyag sudaro na! Nangumpra mas daday. Milagro na. Amin ako, pakano lang yapon tag sardinas. Atuan man yung tanan akong sweldo. Siya naman ang umpra rin, eh. Pero dili man kuno na imong kwarta iyang ipamalit pag pangumpra. Kasi, di na siya kwarta. Ang ako din sweldo. Naman doon yung tanan, eh. Daog man na niya bingo, no? What? Oo, nakadaog man kuno siya. Ngunang nangumpra. Taray, di puno tong inyong ref. Buot ni mong ipasabot na nga ang akong sweldo, iyang giduwag bingo. Ambot lagi diin sa kwarta nga giduwa niya sa bingo. Pida ni babayhana. Asa mo siya na, ha? Tuwa milakag balik. Asa mo rin siya? May balik sa bingohan. Kay basig makaabot pa kuno to sa jackpot. Unsa mo taon ni babayhana taon, eh? Nahinalag reklamo daw. Kauna lang diya. Pasag din na lang tong asawa mo. Ayaw lagi mo daog perme. Unya mo peldi ko, no? Oh, pusoy! Umot ay ito nag-teacher na, eh. Nabuang na sa ning asawa ng kusbingguhan, huwag nga akong gikahadlukan, kaya basig hutong nagduwas binggo nga akong kwarta. Kaya sila ba yung kubra sa kong sweldo? Mao nga ko sa pagkusultihan. Naman. Ano man ka? Nabuang na siya ka ng bingo-bingo ni mo? Uy, Virilio, kung sa may gusto ni mo, magmukmuk ko din is bahay, ha? Uy, matiguan kong gali anak do. Matiguang. Kanili pa ni katiguang? Ana, basik ikaw rin tiguang da, Virgilio. Ay, undang nga na, ha? Undang nga na, ha? Sa udang, karoon na noong ko, kadako na kong pilde. Pildi ni mo. Malas, nahurot ang 3 mil. Unsa? Unsa, Trisme?
Nahurot ni Magduwa ang akong sweldo. Hilod na Berhelio, oy. Hagbay rag nahurot imong kwarta, karon ka reklamo. Unsay hagbay na ha? Asam na akong kwarta ha? Asa? Hala, kanang gipamalit ako, kanang gipang-groceries nako. Nahibaw kag pila na tanan, ha? Balik 5,000 na kapin. Mangita pa kag asang imong kwarta, kana mao na imong kwarta. O kinsa man day ng kwarta nga imong gibingo. Ako ado. Diin mo ro ka na. Daog na ko. Mong ayaw paghilas-hilas diha, kay dili na imong kwarta kasabot ka. Day. Muna akong problema ron. Kay murag na buang nas bingo niya ko asawa. Unya, siya rabay nagkupot sa akong sweldo kasi may mukubra. Kay kung akong balibaran, masuko man. Unya, pakawawan ko dito sa opisina. Muingon na siya nga, ako kunong giabandonar akong pamilya. Wala kunong kumusuporta nila. Saan manin ako? Unsa may kong buhaton, ani oy? Nulayas lang ako sa mua. Di ko natabaki ko na ko ninyo. Unsa mo ko mo ipasultihon? Berilio. Hello, Ari Bray! Hello, Dulyat! Good morning! May adlaw! Sa katusang mga dago, para di kayo magluyas at magkalawasin ng trabaho na to, inom sa tatang Sed Liniment Coffee. Sed, ano limitan? Sed, Panyawan Coffee Mix. Ito Sed Liniment, ibo rin ikape Sed Liniment. Sed Panyawan Coffee Mix. Mao na siya, mao na inom na to, inipaduong na to dito sa ato trabahoan. The best kayo na. Mainom ka na, sa inigumag pa niyo, kanang mamahaw ka. Nga idungan na niyo pag-inom. Kondisyon kay kayo, ikapoy atong kalawasan yun kung mo trabaho ta. Ha? Alas 3 hapon, indot kayo. Alas 3 hapon, o ka na. Inom ka na. Kaya parisa, ano, kuhan, kanang pandesal? Pandisal nga, malunggay. Asos, labi kayo, pre. Okay? Ang may kape ko na kailan nga bitter pero makapa-better. Oh, bitter nga makapa-better. Mao na siya. Salamat kayo. So, okay, Ate Pres? Okay, og pasalamatan ako kulyat ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka doon Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas at sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw, katulus sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na danog sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inik paniud to nimo maod gapon. Usag gapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon. Una ka mukaon sa imong paniud to. Maod gapon inik kaon nimo sa imong panihapon. Inom na sa kadanog sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang ni atong na problema bahin sa kidney ug UTI, di na taangay mahadlok. Tungod kay doon na makapaalibyo, makatambal, makaayo ng atong gibati bayan sa kidney. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot lang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na ito mga isunan kami gamit sa tuwang Sed Liniment Oil. Thank you kayo ninyong tadan sa pag-ibog number 1 sa tuwang tidon nga muwagtang sa tupanuhot. Pabaol, panakit sa kalawasan, barikos, wins, katul-katul, kutos, kabataan, paso, sakit sa atong napidapi, haplasan na itong Sed Liniment Oil. Katul-katul sa tuwang athletes po, haplasan itong Sed Liniment Oil. Unya, kaning ato ang mga barikos, haplasan Sed Liniment Oil. Kaning ato ang mga dysmenorrheas kababayanan, haplasan na itong Sed Liniment Oil. Aron di na ka mag-antos. Mao nga Sed Liniment lang yun na ito paliton, pero kanang tinuod nga Sed Liniment, nga na nato mapalit sa butika. Di ba, Kuya Gilik? Adto rin sa butika, Gans. Ang seed liniment oil, mga igsoon, mga suki namon ting paminaw, ting gamitan na to sa epektibo kay nga seed liniment oil, adto ra gyud na to mapalit sa butika. Wa gyud nas gawas mga igsoon. Kaya gusto gali ka nga ato mga panit nga kondisyon pirme, seed liniment oil adto gyud nas butika na to paliton mga igsoon. Ug dili gali, alita sa Facebook na lang mga igsoon, no? Mga amiga na mo tanan, amigo, bisitahan ninyo ang page Seed Marketing, no? Type ninyo ang Panyawan Herbals. O kayo kalimot manghigala atong i-like and page dayon makita dito na ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products Seed Marketing mapalit na po dato sa Shopee mga igsoon, no? Ha, atong inibulik-bulikon butika o di gali Shopee ta. Adto ra na mapalit na to ang original na to nga Seed Liniment Oil, no? Para sa gibuhat sa itong mga suki, no? Nga sila si mga kulina ni. Diya sa subagdako mga ngilay kay ni Pulos gini tigamitan og ganang Seed Liniment Oil, magluklok-lok yun sila. Rami Kulina og si Riz Kulina og si Felix Kulina. Gabs, bar, daghang kay salamat sa inyong pagsalig sa atong bantugan kay hapras epektibo.
Sid Liniment Oil. Thank you sa sa tumating gamitan sa itong celebrity ko. Di kami ulit soap, no? Ang itong pagwapa ng mga sabon alam na itong mga kababayan. Ang bisa sa mga kalaki na mga kabataan. Celebrity ko, di kami ulit soap. Abi ninyo, doon na kinisangkap. Glutathione, papaya extract, natural moisturizer. Kung inyo palit magpabilin nga hamis, ingon man, kutis, artista, younger looking. Mga nga, maintain kita sa paggamit nila itong celebrity ko, di kami ulit soap. Ngagikan din sa said marketing. Dili kita mamalala lang soroy-soroy, ha? Hinoon, pangitaw na ito kundi sa butika mo, tana lang tanin nila. Dala mo said celebrity nga sabon. O, ana, aron sa ingon, dili ka mo makapalit og fake, no? Ilabi na kaninyo dinano kani ato mga staff o mga ladies din sa Everest Style Mart din sa downtown area. Ma'am Dina, Giselle, Fatima, Savannah, Janine, Eldaan, Jalen. Mintin na mga, before time report sa atong duties. Ligo sa'yo, said celebrity continue this up. Thank you. Okay ba, Ate Pres? Si Ate Pres, nagkutaw bag... Okay, nagkutaw bag doon pipitabli. Oo, di ba, ang kutaw ato said liniment, said Panyawan Coffee Mix. Ang ato sinder, si Dudong Berhelio. Kini si Dudong Berhelio, bam, ang ato ang sinder, kung ano siya, ang iyahang asawa kay Sugarol, di ka kasabot, grabe ka, gastoda. Ano na? Gastador. So, nga, wapay linong ako sa hilig Wapay abot. linong agi abot. Oh. Siya pa'y mo kubra sweldo ni Virgilio ato sa pisina. Pakauwawan pa yun siya. Kaya ingon nga, giabandon ko na yung anak. Ayang pamilya. Lisod kayo niya karon na problema si Virgilio kay ang kwarta lagi ihurot lang sugal anong binggo. Nagyod tinuod na, nagyod nabuang yun anong binggo. Ilaro. Ano sa natin yung pagpaambit gulyat para natin Sige. tayo, no? Kung Sige. ari ka sa Sirach 25. Ay, sorry. Excuse me. Iba. Kung ari ka sa Sirach chapter 25 verse 16. Mas palabihon ko ang pagpakigtipon uban sa usa ka leon. O, Usa. mat Usa to? Usbo na to, ha? Oh. Usbo na to, ha? Okay. Oh. Sirach 25 verse 16. Mas palabihon ko ang pagpakigtipon sa usa ka leon o usa ka dragon kaysa pagpakigtipon sa usa ka daotang asawa. Diretso sa verse 20. Ang usa ka bana nga hilumon kanay mo igo ni gamay kay kada yawit ang asawa may mulabaw. Ang usa ka bana nga hilumon nga may asawang tagaw-tawan. Di sa maayo. Sama sa usa ka tigulang nga nagtungas sa usa ka bungtod nga balas. So imagine nimo, usa ka senior citizen unya imong patungason nga iyang agian puro mga balas kanang puro mga kanang ba sa baybayon puro bunbon kana ra bang inig lakang nato sa bas gulyat ang atong tiil bubalik diretso ubos. Nikagi mo ng bas, niktangas mo ng mga bas. Okay, ang tagaw-tawan o ang banang hilumon niya, asawa mo tagaw-tawan, pura kuno ko sa ka senior citizen nga nagtungas niya mga balas mo gitumban. Di ba ka mo iro ka sige ka magkaos-os. Sige, si Ate Pres, sabi kasultin mo Ate Pres nga kaniyang asawa sugarol kay bingo mahurot ang kwarta Ate Pres. Wali nungag. Saan mo anak be? Asawa? Iyang asawa, sugarol bingo, ang iyang sweldo, mahurot na lang kay duwag bingo, iniguli siyang bana, why linungag, ang iyang pambana palungagon saon mo ano? Yan yung bana, Mulaya yabra ko nung biyaan na yung saw. Ilisan, uy. Ilisan bitaw ako ani bilisan ko ni. Ilisan. Bahala na kayo sa waha ka. Ihaw ba nina ko sagdan? Kung kinonsa. Tinuod bitaw. Batter duay pa sa tada. Ala, Ihog yung masagdan gulyan. Joker ay. So, mo na paghuhog yung masagdan, di ba na yung katikang yung mga tawa? Bitaw ba? Ikaw ko latahan kang Lisa. Ito tayo mo ka lang. Sige ka na adlaw ro pag Lisa. Si Lisa may mong... Ngon si Lisa may example. example ba lang? Example ka mao ma. Musimang ko lan, ha? Lagi si Mang. Bitaw, siya pa'y palungagon sa pepo at maynos mga trabahoon sa bahay, gikan sa trabaho, Oo na, kapoy kayo, imbis na nagabot, sukara na lang ang siyang asawa, o sa isudan, o sa pagkaon, o pananglitag mula ka ang asawa, uban, sandukan daan, tabunan na lang daan, usa ka nilang tabun ka ng plastic nga mga lungag-lungag, tabunan na, muukab na lang bana, o mga on. Ito na nagabot sa bana, siya pa'y mulungag. Gipanap ko na sa bana. Muna ningin sa kaya habla kaning biyaan ug ako sa kung ingon mas Teresa ayon man si Ate Priscilla nga Elisan ako og kanang pwede dili sa nimo Elisan dong pero disiplina ha Bitaw. Kana. Ako ana Ate Pres, ako ana Ate Pres, panggaw yun na ako. Lutuan ko naglami kay kanang sinigang bitaw Ate Pres, kanang blaton. Sa ato pa ikaw gimuluto. Blaton ni mo mayong baboy unya butangan ni butig, repulyo, tanan. Muluto lagi gud ka. Oo, kanang radish ana tanan yun isagol, silis pada pakaon na niya.
Pero imo tong gilubngan og Abo. dura, baboy. Aba. Dura pa lubngan mo dura. Para Dura para Parahilo sila ba? Parahilo sila ga. Uy. Ako ano, biluan. Ang gobya ni Ang dura sa amulan kaya asawa mang no isikel. Bitaw, ay ayaw na nagbinawangin mo asawa daw. Eh, kuha nila. Pasabtan na na siya daw. Ang bagi ba? Oo. Pasabtan na. Nga, dili na maayo. Dili ba na asawa mo ta? Pag anad, di ba? Oh. Ako mo nangita para sa ato ang Mauna. panginabuhian Oo. day. Iyahagin ng butangag ngipon ng iyang balao dahil kanang nag-abot bitaw niya sa naglakat ang istorya nga akong namatipdan. Sige yung sang paningkay nag-abot sa bana. Maulay Bitaw. Ang bana yung sipe. Wala ko sa'yo! Lero ka! Ano kayo biya sa berilyo ate Pres? Pero sige lang dong, sabtan na mo sawa, makasabot na madugay daw berilyo. Kasabot na Ako ni sa mga- ilang role pagkaasawa. Ako ni mo abi ni mo Virgilio ako bayot man jud ko pero Bayot, ikaw? may na lang tong linya nga ako nadungog gikan sa ako ang boyfriend. Oh, sabi mo, boyfriend. Ana sa nga matay ba mo wa gyud ka buhat ko sa wa ani. Nagyon sa nimo. Ha? Nagyon sa nimo. Ano ba ko tana? Sorry ka. Dili ka na ba kinig-abot nga kanang dadanas mo siya makaon kaya sige gutom Ah, siya. Dadan ako siya grabing alcohol. Dadan mo kamuti. Oh, gikan siya nagtrabaho kay panday man siya, di na lang siya manghunaw. Nga na ba? Ay mo siya dadaan tanan niya na. Ba, kanang pagkaon kamuti ana. Oh, yan kanang dadan ako siya kanang sweater baron kay magmotor siya, kadang lang siya mag-sweater kay maglungsod kay init. Mga ingon na bitaw. Magdasa kag mantika. Simple na po nga na, ha? Usba-usbalan. Magdasa kag mantika. Wa, magsugba naman siya. Salamat ko kanana dito naman doon. Kuna ko ang puzzle, Tihon. And ayan guys, nandunggan na po nato no laing episode karong adlaw diri sa kuna ko ang pasultihon agi ni Virgilio guys no. Bot siyang asawa nga si Daday nga grabe ka sugarol pero sa permero dili man din sugarol no. Murag nag-rebuild lang siya guys. Sugarol og grabe pa yung katapulan. Imagine bisag sa pagnungag magtuklod-tuklod na sila. Pero in the first place ang asawa magyud no mo ay ayaw maging ng obligasyon no nga magtrabaho sa balay, di siya mangwinta, di ba? Pero murag na ay garbo ang iyang asawa guys no kay walay trabaho kuno siya, nya wa pay sweldo. Pero ang iyang bana inerko na pungko pa niya na pay sweldo. Di para sa iyahan no nga busy kuno kay sa balay, panghinlo, pagluto, nya wa pay sweldo. Pero murag nang wenta siya guys. O nag-rebuild ang iyang asawa no, klaro kaayo guys nga murag wala na siya, dili na siya happy no sa iyang bana. Nangita lang gyud siya og bikil. Ano mo sama sa tong nadunggan guys, di ba? Og natintal siya no sa iyang mga barkada sa pagkasugarol ani. Lahi ang iyang sugal guys no kay Bingo. Pero Bingo lain magpapadasa ko no, di ko ganahan og Bingo guys. Mas ninichot duwaon no ang tungit. Tungit mga playing cards kaysa Bingo, mahjong. No di na ko bit na sila nga mga duwa. Lahi ra yun pag tungit. For I'm not saying no nga sugarol ko guys, but mo duwa man ko pro dili sugal, lingaw-lingaw lang. Dili ko nabot sa point no nga parehas yang asawa nga. Grabe po to no nga ang yang sweldo guys. Ihurot niya yang ipanugal. Kunya ningon pagyud siya nga ang iya ko nung gipuhunan iya na kuno tong kwarta kagalingon kay ang iyang kwarta siyang bana palit gikumpra naman kuno no. Pero kung boto na naon kwarta may yapon to sa iyang bana kay di man siya makaginan siya no kung wala siya kapital, wala siya tagai sa iyang bana. Munang I think wala na mayong paingan ang ilahang panagpuyo no. Paingon gyud to sa panagbuwag. But anyway, andong ka naman to guys no, ang bulawanong tambag ug makalingaw no nila ati Priscilla Raganas, Kuya Gulat ug Inday Bambina. Og I hope na nga naliwanagan ang sender ato no si Virgilio. Og unta walay pamilya nga maguba no. Tungod lang sa pagkasugarol sa iyang asawa. Pero ang iyang mama guys no, matawag ba ninyo nga konsentidor? Konsentidor ba? Murag dili no? Dili siya konsentidor, tarong lang siyang pagkaginikanan pero unsaon po lagi pagkuan siyang anak kong di pamati. Di lang puto batang way buot, di ba? Maminyo naman gani. So naaragyod sa iyang anak no ang decision kung magsuga. Ambot ay mas namaw na to guys. Thank you so much. Kay murag na mental block ko kadali. Thank you so much no.
mag-upload taon niya guys no sa mga full episode sa bagong bayani og mga asoy kay Sabado man karon. Stay tuned for more drama. Thanks RMN and more power.